Daniel 2. Okay, Daniel 2. Unsa mga Daniel 2? Daniel 2, Unsa nga bersikulo sa Daniel? 20. 28 atong basahon ang maong bersikulo nga imong gihatag, no? Okay. Ako masahon, apan adunay usa ka Dios sa langit nga mopadayag sa mga tinago ug siya nagpahibalo kang hari Nabukadnesar sa mga butang manghitabo sa ulahing mga adlaw, ang imong damgo ug ang mga panan-awon sa imong ulo, ibabaw sa imong ulo sa imong higdaanan mao kini. So unsa may imong pangutana ni Igsoon? Kining pastor. O katong buhat 2:20. So, ako lang paningkamutan na Daniel 2:28 og ang buhat 2:36. Kining Daniel 2:28 igsoon, naghisgot ni mahitungod sa kang Daniel. Sa Daniel 2 na adinhi ang gisgutan nga pananaw kaning damgo sa hari nga si Nebukadnezar. Unya sa iyang damgo igsuon nahasol ang iyang kogalingon kay ang damgo iyang nalimtan. Busa iyang gipatawag ang tanan nga mga astrologers, mga Chaldeans ug uban nga mga maalam sa Babylonia kay gusto siya mabalik ang iyang damgo ug unsay kahulugan nini. Apan ang mga astrologers nagingon nga walay tao makahimo ana senyor nga hari gawas ni adtong Dios nga madayag sa unod. Way makahimo. So ningon ang hari nga kung dili mo kahatag sa akong damgo og ang interpretation ini, usa ra ka balaod niini sa inyo alang ninyo. So pawatyon sila. So ang nahitabo niabot ang mao nga balita didto kang Daniel, si Daniel ug ang iyang mga higala uban sa iyang pamilya nagampo sila. Okay? Ug sa ilang pag-ampo gipadayag sa Ginoo ang mao nga damgo nga niadto siya dito sa kang Aryok, adto siya sa mga kapitan unya gidala siya dito sa hari ug giingnan niyang hari nga mauni ang imong damgo. Nakakita ikaw ug sa kadako nga larawan sang kansang ulo, no? Kitag larawan kansang ulo bulawan, ang dughan gitawag nato og silver, unya bronze ang gitawag hawak, unya ang tiil putaw, ang bitiis putaw, unya ang ang iyang tiil sagol kolonon og sagol nga putaw, no? Mao na siya ang punto na nakita. Unya nihatag din si Daniel nga sa interpretation nga hari kanang ulo nga bulawan mao ikaw. Okay? So naa na dayo hint sa history nga kung aton tan-awon sa world history, ang una nga hari mao si Nebukadnezar Babylonia, misunod dayon ang gitawag natong Medio Persia under sa pagdumala ni Cyrus, sumala ni bala ang kasulatan. Nya tapos kang Cyrus misunod ang mao nga gitawag nato og ginharian igsoon nga naa sa porma sa Gresya, no? Under sa kang Alexander the Great. Unya human sa mao nga Grace nasundan sa Rome. So sa ato pa na ay mga kahulugan ang iyang mga gitawag nato og nakita. Halos tanan nga mga dagko nga mga Christian religion maura og interpretasyon mahitungod sa Daniel 2. Mismo ang Mormons nagisgot niini ug uban pa. Kay klaro manggod ang Daniel 2 nga ang ulo ingon si Daniel ikaw na mao hari unya bulawan unya siya ang Babylonia. So ang succeeding dayon nga mga hari Medio Persia, Grecia, Rome matrace na nimo. So kibali wala tay angay nga ipaningkamot sa pagpatuo sa uban ini kay daghan man nga mga Christian religion ang nag-adaptar ani nga interpretation.